Sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joe. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagulungan, "Ba't Di Mo Pagbigyan?" Kita ka. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Vallehermoso, Negros Oriental, nga tumatatampo nagdasingan nga Joe. Mga parts, kumusta mo dinhi? Okay na, Perks. Kaya Bert. Pero, malagi, ay, uhaw kayo eh. Ah, oh, yun bay. Uhaw kayo. Ah, mao ba? Saman, palitan na mag soft drinks. Thanks. Eh, na soft drinks bay. Eh, kay sambo itong kauhaw na. Tison na. Sabi na yung ganahan, ha? Ah, tuba. Ala, ina ang tubay, maramang tagbuyog rin nun. Unsa ba gusto ninyo? Beer? Oh, kana, ganahan mi ana. Mamili sa gid mo da, no? Ah, tana, dito sa na. Mangita tag tindahan dito. Kay di mo ko'y kwarta dre. Mo gini ganahan na mo nimo medyo. Basta na kay kwarta kay imo gyuming paimnon na. Magi, bay. Ay, lipay kami, basta na ka. Ah, pagampo lang mo nga pirmi kong mukadaw sugal. Kay librihan na mo pirmi kinom. Ah, sige, tagay pa ta. Ikaw lingaw ta mitras buhi pa ta. Mao gyud. Unsa pa ka, medyo humbog na ka? Hubog ko din taon. Kanus, ah, matawag kung mahubog eh. Okay, akong biliban ni bay. Kay blig-on ka. Paminaw na ko, bay ba? Kung hiluan ka, wag di ka mahilo eh. Lingo ka. Ay, lain pa niya to bay ba? Sakto na mi gas edad pero wa jud ko makakita nimo na kay wan na kay uyab. Bito, bay. Kinsam, sa tayo panguyab ba na ko dinis ato eh. Wala bay, daggan sa ato, gud. Ah, ako pa nimo bay. Manguyab ka ni Zibi. Ha? ZB? Kanang ato silingan? Oh, good. Wa may laing Zibi dinhi. Gusto, bay. Ay, pag imo na panguyaban si ZB, bay. Sugtong gagawa na niya. Oh, sway lang. Bitaw, suway lang, gud. Basta na isugtong ka niya. Ah, sige. Human na tog inom, madto ko silang ZB. Kuyugan ka na mo bay. Kapsa, tama, hindi nila mga. Oh, nga naman bay. Ako na lang mula ko sa ilang ZB. Ah, sige. Amo lang ka pabutong dinhi ha. Sige, ito na ko. Oh, ikaw mo ni Joe. Ako yung taon, ZB. May tuyo ka na ko? Naalagi unta. Unsa may imong tuyo na ako? Ako ang ZB. I love you. Mao ni imong tuyo na ako? Oh, ZB. Di ko motungan ning imong I love you, uy. Ano naman? Hubog manggod ka. Di mo bugod. Kaya naman ko. Seryoso ba ako? Nala, sige. Aron mo tuo gid ko nga seryoso ka. Balik ako dinhi kanawa ka makainom. Basta ah. O lagi. Kung tinuod gyud ang imong gugma nako. Panguyabi ko nga dili ka hubog. Ah, oh, sige. Balik ko hindi ka dinhi kanang tinaw nga kung hunahuna. Ha? Wa. Wa sa tay tagay ron. Wa sabay. Kay mubalik ko silang ZB. Ay, atis ra. Ang sabi na yung mga bay. Tinudan na kina. Seryoso na ko bay. Konsulto lang kong ZB. Ako na siya minyuan. Kumusta, ZB? Ah, okay naman ko. Ah, ang butang ko ipasabot ba? Kumusta naman tong akong giingon mo? Seryoso gid kasi mong tinguha na ako, Joe. Oh, B. Konsulto lang ko nimo. Andam ka na akong pakaslan. Lisura sa niyong sugton, Joe eh. Huh? Nga naman. Palaino mang bud ka. Sugarol. Nya, kusog pagit ka man na bako. Pwede man akong biyaan ang tanan, B. Kunin mo na akong sugtong. Bitaw, Joe eh. Musulti lang ko nimo sa tinuod ha. Ah, unsa man? Naa na bitaw ko'y uyab. Unsa? Mao na. May uyab na ko. O gwapo siya, nya buotan. Dili parehas nimo nga takhag bisyo. ZB. Tagay, bay, tagay ba? Tagay ba to? Tagay. Oh, ni No. Oh, saan naman tayo ni ay? Wa naman ni matuno nga atong inom sa iyo pa man kay ron. Murag di na ni Mao daw. Saan mo ni? Anong ingon ninyo, bay? Kay gisakitan ko. Oh. Ngano man gibasted ka ni ZB? O, bay? Di ko bahimo niyang sugton kay naano mo di sa uyab? Unsa? Mangunungi ko ninyo. Unungi ko ning akong kasakitan, mga bay. Unsa man gabay? Sa okay na ka? Okay na ko, bay. Nya, kumusta naman si ZB ron? Oh, ako may bawi. Wala man siguro sa ila. Kuya! Kuya! Mangon, may nimo ba yun? Yapas ka? Imo nung giapas daw. Ay! Di man ikaw kong tuyo, kuya. Oh, kasam mo tuyo. Kan, si Kuya Joe kong tuyo. Ha? Sa may tuyo mo? Yun sa tuyo ZB ba? Ngano kuno nga, wala ka maadto sila ha. Oh. Ngita siya nako. Oh, kuya. Suruyong kuno ka sa ila. Mau ba? Salamat kayo ha. Ah, bay. Madto sa ko silang Zebi ha. Sige, bay. Padayon lang. Unsa din nahitabo nimo? Nga wa naman ka magpakita nako. Nibaw na kasi nung danbi. Gisakitan ko nga imo kong gibastit. Ah, kumusta naman di mo si mga uyab? Nagbuwag na mi uy. Ha? Ngano nabuwag mo? Iyaram kong giilad. Namal to siya laing uyab. Nga sa ato pa, may chance na di ko nimo, bi. Naaman. Pero kinahanglan pa ka man ang hindi mama kun manguyab ka na ako. Ah, way problema. Mananghid ko ni mama nimo. Tita! Unsa ba? Ay, may mo kong manguyab ni Zebi, tita? Ay abot ninyo oy. Joe, kung maguyab ka di ka ni Zebi, balik na lang ini ka Bernes mi kay busy pag gyud kaayo mi. May nang Bernes kay bakante mi. Joe, balik na lang inig Bernes ha. Ah, sige, bi. Ubalik ako inig Biyernes. Bi, kumusta naman tong giingon nimo? Joe, sorry kayo. Nung sa mga? Naghilak lagi ka? Ang tinuod, nakagusto naman ko nimo. Kaya ako man nakita nga seryoso kasi mong tinguha na ako. O niya, imo na kong gisugot, ha? Dili gid mahimo. Ha? Nga naman? Dili magud mosugot si mama nga ako kang sugton. Kay wa siya makauyon nimo. Unsa? Mao sorry kayo, Joe. Pangita na naglaing babae nga imong higugmaon. Kay dili gyud ka na ako mahimong sugton. Zebi. Bakit ba hindi mo dinamdam ko na? Gisakitan ko sa akong nabati gikan ni Zebi nga di gid mahimo nga dawaton niya ang akong gugma. Sa pagkakaron, wa pa gid ko maka-move on. Si Zebby paghihapon ang niya sa akong nahuna o kasing-kasing. O kung kinsa ritong gusto nga makig-friend ako, mao ni ang akong Facebook. Pops JB Las. Dinhi lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ding akong tampo. More power sa RMN.